Hi Sir PD and Ma'am Bilin Mahilom sa Saritan. Happy anniversary ninyo. Maayo kay nindot kay inyo hang panag-uban kay nag-anniversary na sad mo. Salamat kay Lord, salamat sa tanan. Nya sa tanan po ninyong mga higala po diha nga mitambong sa inyong anibersaryo. Labi na gyud sa amo ang busing Sir Ryan Kangki. Thank you kayo ha. Gikan ni Sir Ryan Kangki, iyagi kong gipag-greet ninyo Sir PD Mabilin sa inyong hang anibersaryo niya. Kamo na may bahog, asa mo pa doon ha. Karong gabi ha. Ikapila na kanin ninyo nga honeymoon karong gabi sa inyong hang anibersaryo. So usbon lang ako ha. God bless Mama Mary. Thank you sa mga pag-ampo og happy anniversary Sir PD and Mabilin Mahilom sa Saritan. Thank you kayo. Salamat, salamat, salamat. God bless us all.